are blessed, blessed a hundredfold. The cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years cherished gift old. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Gisaulog sa simbahan karon ang piyesta ni San Luis Gonzaga, Saint Aloysius Gonzaga, usa ka relihiyoso, sakop ni siya sa mga Jesuita, Jesuits, pero wala ni siya mapari. Usa pa lang siya ka seminarista, 23 years old, namatay siya tungod kay natakdan siya sa sakit, sa mga masakiton nga iyang giatiman, basig COVID siguro to. Dato kay ni sila, member ni sa aristocrat family, o niya ming biya siya siyang kadato og misod sa seminaryo og nag-alagad sa mga katawhan labi na sa mga masakiton ug mo iyang namatyan. O na modelo siya sa pagpakamatay diha sa pag-alagad bisan pa sa iyang kabatanon. Uban kaniya atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, tighatag sa mga gasa nga langitnon, imong gihiusa diha kang San Luis ang kahibulungang pagkainosente sa kinabuhi ug ang pagpenitensya. Itugot nga tungod sa iyang mga pahanungdan ug pangama, kaming wala makasunod sa iyang pagkainosente, makaawat sa iyang pagpenitensya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Ang Ginoo miingon kang Abram, biyai ang imong nasod ug ang imong mga paryente ug ang balay sa imong amahan ug lakaw ngadto sa usa ka nasod nga ipakita ko kanimo. Hatagan ko ikaw og daghang kaliwat ug mahimo silang dakong nasod. Panalanginan ko ikaw ug himuon kong bantugan ang imong ngalan aron mahimo kang panalangin alang sa uban. Panalanginan ko kadtong nagpanalangin kanimo, apan tunglohon ko kadtong magtunglo kanimo. Ang tanang nasod sa kalibutan, maghangyo kanako nga panalanginan ko sila, ingon sa pagpanalangin ko kanimo. Sa nagpanuigunag kapituag 5 si Abram, mibiya siya sa Haran, sumala sa gisugo kaniya sa Ginoo, ug mikuyog kaniya si Lot. Gidala ni Abram si Sarai nga iyang asawa, ug ang iyang pag-umangkon nga si Lot, ingon man ang tanan nilang katigayunan,
ug mga ulipon nga ilang napanag-iya didto sa Haran, ug migikan sila paingon sa yuta sa Kanaan. Sa pag-abot nila sa Kanaan, milatas si Abram sa maong yuta hangtod nga miabot siya sa balaang dapit sa syudad sa Sikem, ang sagradong kahoy sa Mor. Niadtong panahona ang mga Kanaanhon nagpuyo pa sa maong yuta. Unya ang Ginoo mipakita kang Abram ug miingon kaniya, "Mao kining yutaa ang ihatag ko sa imong mga kaliwat." Ug didto nagbuhat si Abram ug halaran alang sa Ginoo nga mipakita kaniya. Human niini mipadayon siya paingon sa habagatan ngadto sa bukid sa silangan sa syudad sa Betel, ug nagkampo siya didto tunga-tunga sa Betel, sa kasadpan ug sa Ai sa silangan. Nagbuhat usab siya didto halaran ug gisimba niya ang Ginoo. Unya mipadayon siya sa habagatan gikan sa usa ka kampo ngadto sa laing kampo paingon sa Negev. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan ng katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Bulahan ang nasud kan sang Dios mao ang Ginoo. Ang katawhan nga iyang gipili aron mahimong iyang kaugalingon nga kabilin. Gikan sa langit midung-aw ang Ginoo. Nagatanaw siya sa tanang katawhan. Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Tan-awang mga mata sa Ginoo, gitutok kanila nga mahadlokon kaniya. Kanila nga nagalaom sa iyang kaayo. Aron pagpalingkawas kanila gikan sa kamatayon, ug pagalima kanila bisan sa panahon sa gutom. Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Ang atong kalag nagapaabot sa Ginoo nga mao ang atong hinabang ug atong panalipod. Ang imong kaluoy, O Ginoo, maniaw ta kanamo nga nagabutang sa mong
Mabulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katalugan. Hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo paghukom sa uban aron dili kamo hukman sa Dios. Kay hukman kamo sa Dios ingon sa paghukom ninyo sa uban ug sukdon kamo niya sa samang sukdanan nga inyong gigamit sa uban. Nganong nagtan-aw ka man sa puling sa imong isigkatawo, apan wala mo tagda ang troso diha sa imong mata. Unsaon mo man pag-ingon sa imong isigkatawo, abi, kuhaon ko kanang imong puling, nga naa may troso sa imong mata. Maot, kuhaa una ang troso nga anaa sa imong mata, aron makakita kapag ayo ug makuha mo ang puling sa imong isigkatawo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Naay nagpatambag nako og unsay iyang angayng buhaton. Naglagot na gid siya og di na niya makaya ang batasan sa iya kunong bana. Punan pas batasan sa iyang inahan nga grabe sa kuno kaayo. Murag i-control ang iyang pamilya. Nga isip asawa, isip anak, isip inahan. Murag di na niya makaya nga murag wa na siya bay katungod. Unsa kuno'y iyang buhaton. Galibog sad ko. May gani kay nakabasa ko aning Ebanghelyo, ningon ko kanang mga bati nga imong nakita sa imong bana o sa imong mama, puling rana ikumparar sa troso nga naa sa imong mata. Ana. Mao ni peligro kayo nga igsuon ka na bang gatuo tag dako kay sa ang atong isigkatawo, mao nang maglagot ta. Unya di ay ang atong kalagot ngadto nila mao di itoy mas dako pa kaysa ilang sala. Awa mo kakuha. Basta maglagot nagikas nakasa, kanang imong kalagot mas dako pa na siyang sa kanang troso. Makabira mog troso, kanang dako ba nga troso ba mabunlot na ninyo? Kamo mo ibunloton ana. Maunay bugat kinang troso, maunay mo bunlot nimo. Og imo ginang kuptan nya og patag di jud ka kalakaw, mura kag magaid ana, di ka kalihok. Kay bugat ra kay na pasaano nimo. Mao na daghan kay rong nga stress nga mga tao. Kamo wa mo mga stress diha. Kono. Pangutan ako no ng imong tupad, ing na nagda karog troso, ing na nagda kag troso karon. Basta naa kay gikalagutan, basta naa kay taong gikalagutan, imong bana, imong asawa, imong anak, imong ugangan, imong silingan, o kaha pari ba, nagda na kag troso, bugat kay na. O na siya. Si Abraham ba? 75 anyos, 75 years old. Giingnas Ginoo biyain ning imong lugar.
ug adto didto sa yuta nga akong ipakita nimo. Adto ti katagaag mga anak, o may anak si Abraham ani. 75 years old. Kung kamo 75 years old na mo, pabiyaon mo sa inyong balay. Mobiya mo? 75? Oy, kaning mga tiguang maunay mga attach kay balay, attach kay na lang hasta gud ka na mga plastic, ilan ng pilo-piloon isuksok diya. Imong hilabtan masuko. Kanang ilang mga tinustos, ilan ang ibutan, imong hilabtan, kanang mga upos nila, masuko. Hasta ng ilang sudlay nga, nangapangag na, niya imong hilabtan, masuko. Attach kay na sila. Pero gipakita ni Abraham, nga wa siya troso, wa siya attachment siya kaugalingon, pag ingos Ginoo, lakaw din siya. Sunang ka, 75 anyos. Talagsaon na yun. O gari sa Taspikas, si San Luis Gonzaga or St. Aloysius, sa iya sang kadato niya naa pa siya sa teenager nga edad, giingnan sa siya sa Ginoo nga sunod nako, biyain ang imong ginikanan kanang mga dato kay na inyong kahimtang, sunod nako. Nya alagad ngadto sa mga pobre kay tanan nga mga masakiton, ani sunod sa siya, batanon kayo. Alain na sa ning kinaiya, kaning batanon ug ang tiguang pupariham na. Kana sa mga batanon, attach kay na sila sa ilas ang kaugalingon. Ang ilag yung gusto mo ay matuman. Di ba? Pero gipakita ni St. Aloysius or ni St. Luis Gonzaga nga dili ko attach anang bahandi, kanang comfort, kanang pleasure, kanang honor, sod kog seminaryo. Nya kay gisogo man siya pag-atiman sa mga masakiton, atiman pod siya. Nya 40 pagyudto ka contagious nga disease. O mao tong na kuan siya na takdan. Nya namatay siya at age 23. Kamo, sugot na murag mga matay. Murag sobra naman gina 23 years old ang inyong mga edad. Apil na ning ako. Saban, okay na mong mamatay? Oh, dagang yung simbako pa din, simbako. Bisa galisod naglakaw, simbako pa din, simbako. Hadlo kayong matay. Mauna ang mga troso na to. Bugat ba? Bugat. Di ta kalihok, di ta ka move on. Pero si Abraham, move on. Aloysius, move on. Patay, okay. Patay. Ano? Mauna siya ang gitawag nato og Diyos nun nga kinabuhi. Matod pa sa atong tubag sa Salmo Responsorio. Unsa to? Nindot kay to. Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Kinsa man ang mga tawhana nga gipili sa Ginoo aron maiya, ang mga mitubag sa iyang tawag. Kana bang ang sentro sa atong kasing-kasing o hunahuna mao ang sugo sa Ginoo, dili ang atong kaugalingong pagpanabot or kaning atong kaugalingon nga panghukom. Mo nang giingnan tang Kristo, ayaw panghukom. Kay kani mga atong pagpanghukom mao man gud ni siya makapabugat nato. Panalitan si Abraham, gigamit pa niya ang iyang pagpanghukom. And 75 years old na ka, biya sa imong lugar kay tuwa didtoy promised land. Og analyson tong Abraham, yun siya, unsa imo kong pabiyaon karon na lang noon nga 75 years old na ko. Og imo jud kong tagaag anak, kadto untang batan-on pa ko, unsa pa may mahimo nako? 75 years old, nya mao pay ipanganak sa kong asawa. Unsa pa may mahimo nako? Di ba imo nang analyson? Mo bitan na kusog kita mo analyze karon. Unsa? Musugot ka, 5 na ng imong anak, mamabdos lang yapon ka, unya 40 ninyong lisura, uy, nabuang ka. Mo din ay atong kuan. Unsa may ipakaon nimo anak? Unsa may imong ipaedukar anak? Kana dayon atong panghukom ba? No na. Saman mo. Kinsa may naghukom ro sa inyong kinabuhi? Kamo o ang Ginoo? Ang Ginoo? Niya og moingon ang Ginoo ay mo pagdagbata dinhi. Kuan. Sugot mo.
Ikagi maghukom na dato o magkanang COVID oy. Ana mana dayon. Oh na siya. Siya niya ingom lagi padersiano nga dili kuno dadong bata sa otro sa naparian na. Mayra tag makubid na. Wa mo maginana. Mayo de kaya nga buotan mo nya wagin mo magdadinig bata. May sa noon. Unya ikaduha, ang tao nga giingnan ni Kristo ayaw paghukom, iya sa nang gitudluan sa pagpaubos. Kaning tao nga dili manghukom siyang isig katao, musugot ra ginaghukman siyang isig katao. Kana bang ingnon karon bati kag naong, sugot. Ingnon ka nga wa kay ayo, sugot. Dawat lang. Nya kamo nganlan mo batig naong, sugot mo. Gano, ingna ko na imong tupad. Namura lagi nagbati imong naong. Ana ako no, di ba moingon sana, nya kanang naong nimo unsam sana. Nakauyon ka ng naong nimo, anaon sa kana. Pero mao lagi na, depende na nato unsaon nato pag kuan, basta di gani ka kamaong manghukom sa imong isig katao, musugot kang hukman sa imong isig katao. Mao na si Jesus nga wa manghukom nato, hinunuan na ning kamot nga maluwas ta, gihukman siyang patyon, nisugot siya. Pero daghan kay nato dinhi nga di gyud mo sugot nga ang iyang hukom dili mo isundon, nga ang iyang pamaagi dili gyud mo isundon. Pero na nagsimba sama aning nagmisa ron, asa man nimo sugot og usbo ni nimong hukom ani. Masugot ka ni pananglitan ron ingon ko mag-celebrate ko ron sa akong kuan ika 17th anniversary. Ana magmisa ko nya donate mo para sa akong pagkaon kay wa na ko'y kwarta. Ayun na lang pag-celebrate pa dir. Maingon dayon ko nya kinsa may Paris priest din gusto mo biyaan ta mo aton lang ko dito, ayaw sad pa dir Saudi, donate mo diha aron ko di mo gusto biyaan. Ana ba, pero ay lang daghan-daghan na biyang ni donate. O pag ani ko magbasa karon murag hapit na mo abot og abot naman tingali nig 100,000, 50,000 na lay kuwang. Ambot na pakyaw mo diha. Bahala na lang og di ni makuan. Ato ning gamitan ning kolekta na to sa simbahan. Wa may mudon di ni kaabot. Pero maabot nag mga 100 ang ni-donate para sa akong kuan ugma. Ugma karon gabi madayon na ni. Nya mo tambong mo. May lamo mo tambong. Joke lang na. Amo sa no, tuor ba dayon mo nya mo ditso ra ba day mo donate nya daan ka suko ba. Donate kay donate. Yaw-yawan kay kapoy. Sige, donate. Kaya ang Ginoo malipay kuno siya sa cheerful giver. Kanabang malipayon nga naghatag mo na kalipayan sa Ginoo. Ug wa mo ikadonate, maglipay na lang tarong gabi og naa pa mo buhi pa mo nya. Ana, kita-kita ra bitaw din og unsa. Social distancing lang yapon nya na gani magdag bata gani bantay lagyan mo. Patyon tagyan mo. Social distancing aron dili ta madali kamatay kay 17 years pa bi ako sa pagkapari nya inyo sa kompatyon daig dali bitaw iampo nato ato makaigsuonan nya iguli ros inyo ayaw na mo panghukom unsa naman inyong buhaton kinahanglan nga magsigi na mo og daig sa Ginoo, dayga ang Ginoo. Kung ang imong anak ni suyop dayga ang Ginoo nga kamao pa siyang musuyop. Dayga ba? Ayaw paghukom nga kangilad ba ani? Pwede ra gid na ma-convert, pwede ra gid na masantos ang imong anak nga manuyopay kung pasudlo nimo ang Ginoo diha siyang kinabuhi. Pwede ra gyud. Nya unsaon man pagpasud sa Ginoo diha siyang kinabuhi, ayaw sige higyaw-yaw. Unsaon man sigihi siyag higugma. Nya ang nahigugma pirmi ginang magtan-aw sa nindot diha sa iyang isig katao. Tanawa ng uban ingno na nimo imong anak unsa man na day nga driver man og abal-habal ng imong nauyab kanugon sa imong
kagwapa o sa imong profesyon, anha lang ka ng driver sa balhabal, standby ra ba kayo? Sa ikong pagsigyaw-yaw diha ma, wa man ko mo kakita, unsay akong nainlaban ana niya. Ana. Ang iyang gitanaw ba, katong nindot, kusog mo kayo na musuyop dahi, sama na nga, imo mo nang uyab-uyabon, og maminyo mo ana, patay kas konsumisyon ana, sa di man sad kamoy mo tipon gud. Ana. Kaya siya, ang iyang gitanaw, ang nindot lagi. Natanawa inig kami nyo, di ba na pirmi sa inyo, magsigilak-hilak. Imo dahil tudluan, ay tanawa ang nindot dahi, tanawa ang nindot. Ay naman to, napapas na. Sige, tanawa yun. Sige, lang balik-balik. Oo, dana akong maguwang, ingnan sa akong papas o na, magminyo ka na, bisag nabuntisan ka, ayaw na lang yun og dayon og minyo, buhion ka namo, buhion anamong imong anak, kay nakita na ginani mo unsa ginagbatasan ng lakiha. Sus, gahilak-hilak man sa dito ang laki, hilak-hilak sa akong maguwang, niingon man akong maguwang, may nalan ng mamana ta og buangon, kay may puruhang mabuutan, kaysa mamana tag buutan, may puruhan nga mabuang. Karon gibiyaan naman Ginoon siya, ato naman tipon sa babae. Iya na lang sa giagwantay, sa to nang buang ay ni tipon. Sige, lang yapon siyang paabot nga, mabuutan. Believe sa ko sa akong maguwang sa noon. Iya bang yung gihuna-huna, nga, kani, bisag nagbinuang ni, bana man gid nako. Moabot yung panahon mabuutan ra gid ni. Nindot sa nano, kana bang paglauma ba? Adi mo ganahan ning nana. Kana mo tinuod nga dili troso, puling gina siya. Gaan ra ba? Gaan. Gaan nimong dadon. Pero magsikag ingon nga, sus, 30 ka tuig labi kapin, hapit lami mo 40 ka tuig, wa mausap ang panuway dako, ang animal dako, ni grabe na noon, sus, mahayagin nako. Oh, ang imong 40 ka tuig, mahimo nimong troso, tibugata, di ka hapit katog. Pero magsikag ingon nga, bisag nabuang na, pabuutan na lagi gina. Moabot lagi yung panahon nga mausab lagi na. Di mas bitaw, dito manggid na usab katapusang minuto nga nalansang siya sa cross. Gidawat magyapos Ginoo, karon uban kanakos paraiso. Oh, di. Sige la jud kag hope yun. Tan-aw gyud dindot. Ana. Ninibita sa atong parokya, yung kapag ka ingon ng uban ako din kauban, mapadir, hinay laging halin ron sa imong slots. Naku, ay sige lang god. Naamang ginausahay ang tubod sa tuburan sa tubig mo, hinay mo na. Nasa usay mo kusog. Ana, siya unya, di ka ni padong paghubas. Naku, ay sus, too man kaig hubas, manglakaw tayo, mamiyat ading parokyahan. Di bitaw daghan na biatrong nahalin san ubay-ubay sang nahalin na ro sa atong para sa retablo. Pero mo lagi na parang Abraham gatan-aw siya sa gisaad sa Ginoo, wa siya magsigig analyze sa mga wa moabot sa iyang gi-expect sa iyang kinabuhi. Muna ang atong paghukom kinahanglang forward, na ay hope, na ay pagtuo, na ay paglaom, na ay paghigugma. O kung mauna ni ang atong paagis pagpanghukom sa atong kinabuhi, malipayon kay ta, balaan pagyod ang atong kinabuhi. Magampo ta sa ngadtos Ginoo, ngadto sa atong langit ng Amahan, atong pangayuon ang mga grasya nga atong gikinahanglan o ang gikinahanglan sa atong isig katao. Muingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Alang sa simbahan nga kanunay nagpadayag sa mensahe sa Dios nga mulambo diha sa Dios nung grasya, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa atong nasod nga ang hustisya ug kaangayan mabatunan sa tanang mga lumulupyo, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga natapta ni ining COVID-19 nga makabatuna og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami.
alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug bagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga nangamatay, nga ang Dios maghukom kanila sa pagpuyo sa kinabuhing walay katapusan, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Amahan, patalinghogi ang among mga pangamuyo, nga gituboy namo nganha kanimo, pinaagis pagpangama sa imong santo San Luis Gonzaga, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Lord, here I am to answer your call. Lord, here I am to serve and love you. I have left everything just to follow you. Here is my heart, here is my mind, here is my soul, here is my whole self. I am for you and you alone. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagkay panghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. Himua Ginoo nga sa panigingnan ni San Luis makatambong kami sa bangketeng langitnon, sinuloban kanunay sa sapot sa kasal aron mahimo kaming mga adunahan sa imong grasya gumikan sa pag-apil namo nining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos ug diha sa imong pagganti sa ilang mga pahanungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming gihatagan og panigingnan diha sa ilang kinabuhi, abyan diha sa ilang pagpakiguban kanamo og panabang diha sa ilang mga pangamuyo aron tapos kami malig-on sa daghan kaayong mga saksi
sa lumba sa kinabuhi managan kami nga badaogon ug makabot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya pinaagi ni Kristo nga among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug arkanghel ug sa dili maisip nga pundok sa mga santos nagaawit kami sa pagdaig diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud sa among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Luis Gonzaga, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himahiyaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong na Hesukristo. Sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo
nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Inunualuwas sa kami sa nautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Kay mo mananging harian, ang gahumugang himayan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Oh, sing his praises, magnify the Lord. The angel of the Lord comes round those who fear his name, to save them and deliver them from harm. The lions roar with
lack for no good things. No wonder then we praise Him with our song. Let us exalt His name together forever. I sought the Lord, He heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt His name together forever. Oh, sing His praises, magnify the Lord. Oh, sing His praises, magnify the Lord. Magampo kita. Himua Ginoo nga kaming gipakaon nimo sa kalanon sa mga anghel, makaalagad kanimo diha sa putli nga kinabuhi ug tungod sa panigingnan ni San Luis nga among gipasidunggan karong adlaw, magpabilin kami kanunay nga mapasalamaton binaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa pagiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunual wasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon ug bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa pagkasantos. Ang ato lang buhaton, di lang gid ta manghukom, gamito nato kanunay ang sukdanan sa Ginoo. Sa atong update, ugma na lang tingali nako ihatag kay wala man gud tay kwintada ini ka Domingo, so gamay ra kaayong movement. So ato lang itingob ugma ang sa Sabado, Domingo o sa karon. Basta nanalagi halin lagi, kidako-dako na to. So mga igsuon, akong usbon, iampo ming mga batchmates,
magsaulog ugma pagyud ang among kasaulogan sa ika-17th year nya ako muna-una lang ko karong gabi. Total part naman sa na siya sa 22 karong gabi. Nga pasalamat ko nga nakaabot ko aning 17 years sa pagkapari. Nya og makaduyog-duyog pud mo ginagmay. Ngari lang yata ha. Pagdaog donasyon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.